Kinimbalak naguluhan, akong minahal. O pinangga ning akong kasing-kasing. Ikaw ang akong kalipay. Gimahal o gipangga sa gugma kong tinuray. Ihalad ko kanimo ning pagbati. Ang pagbating lunsay ug putli. Nabisan sa uban dili ikatandi. Ang bulawanon kung gugma nga ikaw lang ang gipili. Ayaw pakiyasa kining tanan. Kay ikaw lang ang gimahal ko, ning gugma gihalaran. Ihalad ko kanimo sa walay pagduha-duha. Hinaot imo kining ampingan samtang ako kanimo anaa. Minahal kung gugma, ikaw lang ang bugtong binuhat na akong gipangandoy sa akong mga damgo. Buhaton ko ang tanan tungod ug alang kanimo. Pagmaya ang gibati ko nga ikaw ani pirmi sa akong kiliran. Wa nay kamingaw ning dughan nga ako nga pagabation. Kay ikaw lang ang ning kasing-kasing nag-inusara o akong minahal nga gugma. Kining balak naguluhan o akong minahal. Daghang salamat, palihog lang ko kuan kana follow sa akong page na kuan mga balak ni Cyril o dalag lang po ko subscribe sa akong YouTube channel mga balak ni Cyril. Salamat.